Padulong namin dito sa amo ang venue. Karon na ata diri sa USM campus. Mo na ilhang school. Ayan, mo na ilhang dalan. Hostel. Yan. Gibidyuhan punta nila, Jane. Ha? Gibidyuhan punta nila. Kinsa? Sila, to. Yan. Dira ilahang, unsa ni? Map? Map. Na sila workshop area. Diri siguro taagi dyan. Ha? Diri oh, tuaman ng tingog dito. Kamingaw. Mingaw kaayo. Hello, Jean. Asa kadto? Ha? Asa kadto? Kidapawan. Kidapawan. Sa Sportsfest. Hello, magulang ni anak na. Hala, nakadungog nako sa tingog ni Dayan. Asa man? Hapit na ako. Makita ang tingog ni Dayan. Ayun. Ay, nagbalibol sila. Gamay ra lagi dire. Ang uban siguro na dito. Ayan, nara sila. Hapit na ta, maabot guys. Manilang oval, Jane. Manilang oval. Ayan, nadungog na nato ang tingog ni sis. Ayan. Kagara. Ayan, Dayan. Ay. Hi, Jane. Nindot kayong mga view. Kasumingaw karon kasi yan. Ayan. Huh? Hi. Ay naday di gidala. Asa dira? Ay naday diha. Hi Mark. And nanak ko di ari sa venue mismo. Ayan, ang atong mga kabataan. Ayan, nata diri sa Sportsfest. Ay mga po. Nandiri ang mga kabataan. Nag-basketball sila.
Kumusta man mo diha? Nanawa ako ni Bitbit. Ang linog ni Bitbit. Sige. Nag-edit po kasi. Okay. Kumusta man? Edit. Pang vlog niya na ba? Galit sis niya. Sa konting ba di siya magpa-picture din? Ay, subscribe ninyo ang channel ha. Hi, Sis Jen. Good Benji. Hello. Dapat mag-get ka, dire. Sound journey. Okay, thank you so much for watching. Bilang no basis.